Ano ba? Abot lang god. Gak ko kalimot, muning dala na bim. Asa man guna na? Gani? Likoon nga dalan ba? Giingon ako ganiha, likoon nga dalan. Barangay Tinago. Mo ni oh. Muning dala na bim oh. Liko-liko nga dalan. Tara. Ugay tao na, mga tano ta. Tara. Ron, wala lagi ni mo posta ning ubang kakao dire. Wala man lagi putos kay mga daot mga kadod. Awag na oh. Katunga rang na inog. Gipang putos lang unta nimo kay pwede pa man ni maagapan ni. Ay man na ako naputos on eh. Hapon na pud kay karon eh. Kay mga bata dire ka panguha ra ba ning may manang posto nimo kay dili mga kawata. Service nimo na? Ha? Ang service nimo? Mo si mana marbis re tara ato to sanahan be. Dire. Paano ko naputos diya oy? Ha? Paano ko naputos? Uya bim, oy gani nga ra kita sikig lakaw-lakaw dere bim. Abot yung kanin dalanan na imong gikuan. Mo lagi ni. Mo lagi ni. Tanig lang. Nay tao oh. Mangutana ta. Nay tao yun. Asa dapit? Tuara oh. Katong sila. Mangutana ta. Awa ni oh. Wala nimo giputos o tanawa na nga laya na lang. Kasi nalay daot lagi kay na. Aw gay ito nung gay na. Ana ito na sayang kay mga liso anak ba. Nasaan na ron? Saan ang babae laki diya? Ay oh. Ito ang boss. Ay, kasi. Saan na? Saan na ba? Anak, boss, pwede mangutana? Pataka ba? Ano Kailan ba, ka na? Nangutana kanino? Ako lang kay mangutana mo ram kag. Sige, mangutana. Boss, pwede mangutana boss? Katuod mo sa kwan? Dalan Barangay pa kwan. Kwarto, no? Ay lagi sig sabat-sabat ba? Mura man kag Asa man ita? malibog na siya ba? Katuod mo sa kwan, dalan padlog barangay Tinago. Ah. Taga-asa mo boss? Ah, kuan day mi boss, nangita mi ni kwan. Jik. Jik man to. No. Ako lang mangutana ba? Ayaw magsig sabat ba? Malibog na sila ba? Malibog. Asa man na siya, uy? Alangan na magduha ta mangutana. Asa yung mangutana nila? Kwan. Kita ka sa kwan boss? Dili man to ang giyon, no? Sa kwan. Saan ba? Akunti karon. Kita ka sa kwan boss, balay nila. Jik dalon boss, nasa kwan. Barangay Tinago ilang balay. Dili ganito ang giyon, no? Dili ba rapid ko? Mangutana gay tag asang dalan no kay wa ta katuod. Sabat-sabat pug ka. O sige, mangutana dira. Mo gay no mo sabat mo pug ka galit. Sinsa kay boss kay akong kauban ba magsige nagpataka ng istorya wa nay kaon ba. Ka tuod ka sa kwan. Balay nila Jik. Barangay Tinago man gud to ila ha. Dili gani ang giyon Picasso. Kanang diri aw sa nailiko. Kung katuod pa gali. Kani haron ta abot sige ra tagkasaad mo nay nakatuod. Iyo man to paliko, nailikoon. Di mo na na okay Mangutana gay na. tagawa ta katuod ug katuod pa kag di nun ta mangutana nagtao. Ingon gani sila no nailiko niya. Mao pa man niliko na to Mo gay nakitaan. no ato sang pangutanon ba muhawa na ron. Mao gani na no. Pangutanon gay na to ay si sabat. O mangutana dira. Boss. Ka tuod ka boss. Asa? Morning dalana, mo man dalana yung kagian, di ba? O mo gina. Morning dalana ila jitik dalon. Galing lang kay girenovate ni nga dalan. Girenovate man gud ni nga dalan. Tao na hawan bang kay ning dalana unta boss nya. Karon murag giusab-usab ba? Nga wa ko na sayop 52 kaliko. Before ka maabot ila jik dalon kay kani mo ninyong agian na so nanapas man mo dito rang dalan boss. Balik ko ani sa agi. Nay paliko diha patuo. Wan mo liko na pug kapawala. Pasubida gamay. Ya, nay pabahada gamay, murag agi mo langob gamay. Liko na pud mo dire. Muliko na pud mo dire, boss. Nakuha nimo, boss? Ha naglikoon boss no? Aw, muliko na pud ka dire. Pag abot dire, muliko na pud ka. Basta 52 na kaliko, boss. 52 na kaliko. Wala may sapa na no? Ano ba sa sapa di na? Nanay sapa ko ang kabo, 42 ka sapa niyong agi una, boss. Mo gina boss. Kana nga sapa, puros na walay tulay. Hinahanglan, lulho ka dire. Lulho ka dire para di mabasa. Kana imong pajama. Asawa nimo, boss? Sir. Asawa na ako na boss. Unsa to ka? Likoon boss. Daghan nagliko na to boss no? Pila na to kalikon di ay? 50 daw ka likoon. Ha?
50 daw kalikuon. 50 ba to? Layuan na, oy. Oh, 42 kalikuon, 42 pod katulay. 52 ka likuod. Ah, kalikuon di ay. 42 ka tulay. Oh, muna. Mabasa yun na imong panon niya, miss ba? Kanang imong pajama. Kanong nagpajama mong pugka, uy? Basta matasag ko ano. Basa yun na unyang pajama sa imong... Mabasa na, miss. Ana kay lain na kay tinanawan ng lalaki sa imo. Ha? Gusto ba nakalaig tinanawan na? Huluan na imong pajama kay mabasa daw na unya. Moagitag 42 ka sa pa. Unya na lang rinig abot Sige na. ko. Ay, Layo pa manggod no. sige na. Kuha na ba? Oy. Tawhanaw. Oto, basta. 42 ka sapa to niya, 52 ka... 52 ka sapa niya, 42 ka tulay. Aw, 52 day kalikuon. Sorry, 52 kalikuon niya, 42 ka sapa. Di kuhanin niyo atong kuhan dito, tong langob-langob, di ba mo subida na pud ka gamay ato. Inig subida nimo. Ikaw na pod. Liko na pud ka. Natoy kurbada kay dito nga paana nga paliko na pod. Hindi ka magunit mga hagbong mo, banggunit yun mo kay mga hagbong mo kay kurbada kay ito nga palikoon. Pag ana ni dito abot ninyo sa patag, Tapos mo sapa. tabok na pud pa atong sapa nga naibuaya dito nga sapa. Man, pag subida ninyo, Una pa na sapa no. oh. Maninyo dito, muriko na pud mo. Paliko na pud, muramog mo balik sa agi. Nya uman, paana na pud mo boss, muliko na pud mo. Paana na pud mo. Balik na pud mo diri sa sapa, na po yung sapa. Puro naman likuon na imong gipagtudlo. Maabot ba kami ana ang balaya na? Layo ba to? Pila man to kalikuon taon oy. Mantingali kay puro naman likuon wa may istut nga dalan. Pero sige na lang kay may laing tao Layo na kayo oy. may laing tao mapangutanan dire ikaw raman. Kamo ra duha. Dayon yuta nga layo kayo. Tara na. Oy, tabangi sa kuan ba oh? Ikaw gikuan ana. Sige, ako, tabangin Jaman ko. di ka ka. Hoy, hoy, sige na ba tabangi sa kuan ba oh? Diri Bahala abot. ka, luluwa na. Sige na kuan dili na ba? Parang dili ko man. na nga mo tabukay man tagsapa. Malay ko ba no nga nay daghang kapa ni ay. Ala ka na. Ayun nakagbukid to. Sige, dali ah. Sige na ba dili sa ba? Sige na ba alay sa ba tabangi sa ko ba para mahumanan ni. Hoy, sige na ba? Sige na, Mare. Sige na ba? Pre. Dili na ba? Tabangi sa ko ba? Ako na lang, bebe. Ha? Gusto mo na oy. Uy, ka na siya oy. Ikaw ha, sugot na bugag, luluan ka itong lalak. Ala ala patabang kasi mo dili po ka mo duhol. Duol po di ka ito. Tara, Malay ko ba ni kuan na siya no? Ay,